kapsa. Sa halagang 18 real guys. Kanin. May kanin na inihaw na manok. Ayan. Inihaw na manok. Tapos yung sausawan. Yan guys, giniling na sibuyas, kamatis, ay kasamang sili. Tayong lagayan. Yan. Ito. Tara guys, kain na. Sarap. Ito real guys. Dalawang kainan. Ito yung salad. Sama. Kain na guys. Sibuyas guys, oh. Kasama sa salad. Tapos ako dito, sabay kagat.
Sibuyas. Ang sunog nga guys ng manok. Nasobrahan. Nasobrahan sa luto. Wala itim na guys. Kasing itim ko na. Nabigla. Daan na lang sa sausawan guys. Mahal ng mga asin. Sabay kagat na sibuyas. Harap.
sa inyo dyan. Kain na kayo dyan guys. Huwag kayong magpalipas ng gutom. God bless you all. Bye-bye!